kung mamatay ko, mamatay ka, mamatay ta, mamatay majud ang tanan, ang kasagaran nga mahinumduman sa mga tawo nga nakaila sa tua, kaya mga maayong buhat nga atong nabuhat mintras buhi pa ta. Maong magbuhat ta og daghan nindot og mga maayong buhat mintras buhi pa ta niining kalibutana. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon kay adlaw nga Biyernes, December 29, no. So karon din no ang lubong sa mama ni Master guys no, sa mama ni Sir no. O sa mga nakaila kananay, ang tawag nila sa kananay kay mama, sa mga kay nanay no. So si nanay guys, usa siya sa mga maayong tao nga akong nakaila no. Kay sa kanang manok karmi, adto mi sa balay human, sa pakanon mi ni nanay. Kun dili ka na mag-inom kung nay mahubog nay kabayon tabangon ni nanay nya kung mabuntagan kay kanang lutuan niyang tinuwa kainon gid nga sabaw wala mi popolio no. So ingon jud nga maayong tao si nanay kay bisan pag di mi niya kaila kanang yatiman mi niya og gitreatment niya nga mura ra sad niya anak. So karon no kay manokar mi ngadto sa lubong ni nanay guys no. So mintras makatayhop ako no nga napakoy ngipon. So karon guys actually sakit ang hipon, sakit ang hipon no kanay dire. Ato bang ano, basin maabot ang panahon nga di na ako makatayhop. So mintras makatayhop ako, mutayhop ko no. Labi na karon nga nanay ni una sa tuwa nga mga kailan nato no nga mga maayo sa tuwa. So ato ning gamiton natong ko ano, nakamahuan sa mga maayo nga buhat dire sa kalibutan no. So mo to siya, dito maglangay. Adto na ta. Let's go. Lugar lang. Tingnan mo to. Banta. Banta. Happy na oras nanay. Happy na. Happy na sana. Tara, ito tagawas. Ronald. Boy, patay. Boy. Gipo sa paksyon ni nanay na eh. Gipo sa Ani nata na ito paksyon. So that's all for this vlog mga ga. Naot ko nga kita pa yung balik sunod. Yeah. Thank you kayo na sa imong kaayo og asa mga karon. Naot ko nga malipayon ka diha. Kita yung balik sunod. Ganoy TV, ano out. See you.